May hapon sa ngatanan. Akong gitistingan ng akong sound. Abi na ko na pagyapon ko sa Zoom. Kung madungog ba ko ninyo? So, bago ta siguro pasalamat sa tanan. Ato ko nung ablihan ng ato mga Biblia, mga igsoon. Kung wala mo'y Biblia, kanang inyong cellphone. Importante, kay naatay mga sitas karon o mga bersikulo nga wala, dili ma-flash diri sa ato. So, importante ni siya. Nindot po ning naatay Biblia. Hallelujah. Sorry ha. Salamat sa Diyos. Atong ablihan ang atong Bible, mga igsoon, sa Lucas, Kapitulo 2, versikulo 8, kutob sa 15. Lucas, Kapitulo 2, versikulo 8, kutob sa 15. Akong basahon, mga igsoon. Nanata diha. Ni adtong dapita, may mga magbalantay sa karnero nga nagtukaw sa kagabhion aron pag-atiman sa ilang mga hayop didto sa kaumahan. Mitungha kanila ang usa ka anghel sa Ginoo ug midan-ag kanila ang himaya sa Ginoo busa na lisang kaayo sila. Apan miingon ang anghel kanila, ayaw kamog kahadlok, ania ako nagdalag maayong balita alang kaninyo nga makalipay kaayo sa tanang katawhan. Versikulo 11. Kay karong gabhiuna, natawo sa lungsod ni David ang inyong manluluwas nga Kristo, ang Kristo nga Ginoo. Mao kini ang inyong ilhanan. Makaplagan ninyo ang usa ka bata nga giputos og panapton og naghigda sa pasungan. Versikulo 13. Og sa kalit mitungha usab uban sa anghel ang usa ka dakong panon sa mga anghel sa langit nga nag-awit og mga pagdaig sa Dios. Dalaygo ng Dios sa kahitasan og sa yuta panagdait sa mga tao nga iyang gikahimut-an. Versikulo 15. Sa namalik na ang mga anghel ngadto sa langit, ang mga magbalantay sa karnero nag-ingnanay. Mangadto kita sa Bethlehem ug tan-awon nato kining nahitabo nga gipahibalo kanato sa Ginoo. Salamat sa Dios sa iyang pulong. Mag-ampo ta mga igsoon. Amahang langiton nga makagagahom sa tanan. Salamat o Diyos sa kahigayunan nga imong gihatag karong hapon. Tabangi ko Ginoo ugad nga dili ko magpataka sa imong pulong nga paghatod diri karong hapuna Ginoo. Hinaot unta nga hikapon nimo ang matag usa nga kasing-kasing, pausla ko sa imong gahom, sa imong kaalam o sa imong bakba Ginoo o Dios. Nga ang tanang kasing-kasing mahikap karong hapon Ginoo. Salamat sa kahigayunan usab o karong hapon Ginoo o Dios. Amo kang gipasalamatan kay ikaw nakigduyog man kanamo. Kining tanan among gipasalamatan pinaagi ni Kristo Jesus nga among Dios manluluwas. Amen. Merry Christmas. Di sa tamag seryoso. Okay. By the way, nindot di ini kay actually mga igsoon na dili katong mga wala pa makailan nako no. Dili ko pastor. Kay niingon man to si Pastor Matt gani ha. Salamat ko nga nataga-antag higayon dire kay dili man ko pastor, ako lang doktor ko mananambal. So bagay na may mga tao nga magpa-doktor sa, di ba? Sino daw magpa-pastor punta. Ay mo ko balaka, dili sa mga andoy nga presidente ta. Hallelujah. Anyway, pasalamat ko ganihang buntag nga nakapractice ko ganihang buntag kay giwalihan man pod nako ang katong nangimbitar pod nako. Actually kay Disyembre man karon
kami siguro, but kani mga pastor diri, mga gitawag ning occasional nga pastor. Ano bang ikaw pa walihon kung naay mga okasyon? Oh, naay anniversary, no? Okay. Naay kaning pangaparyo ning Pasko. Salamat sa Ginoo. Ayaw lang ng kasal in town. Hindi ko na mahimo ana. Gisinyasan ko nga tangtangon kuno nako akong mas. Sa tinuod lang mga igsoon, karon pa ko mawali nga televised. So, salamat ko aning pandemic. Salamat ko aning pandemic nga allowed ta nga magmas. So dili na ako tangtangon. Actually, ang ako misis, gi-prefer niya nga matan-aw lang siya sa FB. Kaya para makita niya kung unsa ko ka-telegenic. Salamat sa Ginoo. Okay, mata na mo. Magsugod na ta. Hallelujah. Salamat ko sa simbahan, ilabi na ni Pastor Nick. Salamat sa bisan na wala siya pagduda. Iinbitar ko niya dire nga maka-ambit ko aning mga pulong karong hapuna. Salamat po ni Pastor Matt nga gipapahuway niya ang pagwali. So, karong hapon mga igsoon, giingnan man ko nga ang atong topiko karon kay about Christmas, kay Disyembre naman. So, obviously, ang atong sitas, gikan gyud sa kaning libro ni Lucas nga gisulat, bahin sa pagkatawo sa atong manluluwas o Ginoong Hesukristo. Ang Pasko naa na lang gyud sa eskina. Sa in English pa, Christmas is just around the corner. Amen. Di ba? Doon na lang gyud kaayo. So mauna mga igsoon nga makakita na mga traffic na kaayo. Di ba? Kadawat na ba mo sa inyong bonus? Hurot na. Shopping diri, shopping didto, palit og bag-o, unsay naaron, unsay latest, Christmas party, kumbira, lechon diri, lechon didto, family reunions. Labaw sa tanan. Merry Christmas gift. Hallelujah. Muna ang ato mga igsoon. Kay sa panahon nga moabot ang season, ingon pa nila ang holidays, ang Christmas. Maguna-huna na ta kung unsang atong madawat. Wahag ito maguna-huna kung unsay atong ipanghatag. Ang atong madawat, mga igsoon, sorry kayo ha, wala ko diri mo are aron mag-rebuke. Dili na siya. Ang ato lang, atong, kung sa kwan pa, atong ibalik ang atong mga kasing-kasing o gunahuna sa adlaw sa mga Pasko. By the way, sidetrack lang ta, pasalamat ko sa mga bisita diri nga mga pasyente nako nga nitong hagyot nga supposedly sa FB na lang sila. Nagpamatuod na nga nangaayo ni sila kay naabot man. Kay kung wala pa sila mutong hakaron, ambot lang kung asa ni sila. Salamat sa Ginoo. Ang Ginoo ang maoy mananambal, the great physician and the great healer. Kay hibaw sila anak. Kay mag-ampo man mi. Especially kung mag-opera na ko nila. Bisag sa kapila. Salamat sa Diyos. Again, padayon ta. Ingon si Tim Gustafson nga na basa nako sa atong Our Daily Bread. Naana mo ana, bag-o for 2022. Mawala ba ng plano nako nga Christmas gift?
Okay lang, Brad? Salamat sa Diyos. Okay. Ingon si Tim Gustafson, ang Pasko kuno, panahon sa merkado. Seasonal marketing. Okay ba? Okay, grabe kayo ang palit. Mga bitaw na nga, kaning palit dire, palit dito. So, mauna ang kaning ang atmosphere kung sa kuan pa, no, in English pa, no, unsa man ang atmosphere sa Binisaya. Kay niaging mga gabi nangita ko sa kaning Tagalog for intuition. Pagtan-aw nako sa Google ingon intuition. Mao gyapon. Ingon ko sa Binisaya. Pagtan-aw nako sa Binisaya, ilisan lang og W, intuition. Pareho na di ay gyapon, no? So atmosphere siguro mao gyapon. Atmosphere o panganod man na, di ba? Ang atmosphere unsa man. Okay, dili na mao ang. By the way, mga igsoon, pastor, kutob unsa orasa ta dire? Niingon ra ba si Brother Jimmy, okay kuno kutob alas 7. Okay, thank you. So, asa man gunigikan ang regalo? Kay ang atong topic karon, ang gasa sa atong Ginoo. Unsa man ang gasa niya? But first, atong tukion kung asa nigikan ang konsepto o ang idea nga Christmas gift. Okay? Di ka ni kay Santa Claus, no? Si Saint Nicholas was born in Turkey in the year 280 AD. Klaro kayo nag-research, no? Kay basin niya na yung mga tanang, tinuod baka na, tinuod da. Wikipedia na. 280 AD nang hatag ni siya o mga regalo kuno sa mga kabus sa hospital pag yun. Mauday na ang word nga Kris Kringle is also synonymous with Santa Claus. Mauday ay na nga kanang wa ka kay ba kung kinsay mo hatag nimong regalo. Unya imo lang i-secret kung unsa ang imong gusto. Nindot no? So malipay tag ingon ana so nga maingon ana nga pamaagi. Unya naapod ang konsepto nga ang kaning regalo gikan di ay sa kanang mga maalamon sa una nga nihatag sa atong Ginoong Kristo katong nakaplaga nila, nakita nila dito pag suroy nila dito, gikan sila sa sidlakan. Kuyawan ni akong Bisaya, no? Actually mga igsoon dili ko kuan kaning Bisaya gyud nga puro, no? Pero salamat lang sa Dios. Maubitaw na moingon ang akong asawa, ay pataka sa imong Bisaya ha. Kay base niya unsa na imuhang masulti diha, no? So ingon sa Mateo 2:11, kung naa mo mga Biblia, maunang nindot gyud kung naa mo mga Biblia kay dili ma-flash diha. Unya misulod sila sa balay og nakita nila ang bata uban sa iyang inahan nga si Maria. Nagluhod sila ug misimba sa bata. Unya giablihan nila ang ilang mga gasa ug mihalad sila kaniyag bulawan, insenso ug mira. Mga igsoon, mga tingali dirigikan ang konsepto ug ang ideya sa Christmas gift. Kay nauna pa man ning tulo ka hari, 3 kings. Pero actually, sa Biblia, wala ginagibutang diha nga tulo ka hari. Ang gibutang ra diha, mga maalamon, wise men. Nya wala pa'y numero kung pila na sila. Ngaling kaning mga tao, bright tayo, moingon nga tulo sila, kay tulo man ang gift. Amen ba? So, bulawan, insenso, ug mira. Pwede ra man gani siguro 5 to sila kabuok, na tulo ra gihatag. Pero dili na nato nalalison. Basta, ang mga maalamon, mao'y naghatag o gasa sa atong Ginoong Kristo. Katong pag abot nila dito sa Israel.
Dili kahagikan mga igsoon ang konsepto sa Christmas gift. By the way, kung dirigikan ang konsepto sa Christmas gift, bago na ko ni ipresenta, kani siya nga algoritma. Sa in English pa, algorithm. Gamiton na siya sa amo sa mga doktor kung unsaon nimo pagtambal. Naa ba siya'y sakit nga ingon ani, nasa simptomas nga ingon ani, kung wala, ingon ani, kung naa, ay dirita. No, karon sa among chat group ba, katong mga classmate nako sa una sa pre-med, naigipadala sa ako nga chat. Ako lang i-share ninyo. Aron mabasin magamit ninyo karong Pasko. Kung unsaon ninyo paghatag og regalo. Okay? Ako nang i-present ha. Mauni siya mga igsoon. Makita ba? Okay, very good. Ultimate Pamasko Guide. Okay? Pangutanon sa nimo. Inaanak ba kita? Kinugos ba tika? Kung ang iyang tubag, hindi, duile, walay pamasko. Walay pinaskuhan. Simple as that. Pero mayon gani siya, opo, okay, padayon ta. May proof ka. Magdaladala na siya picture nga katong bunyagan siya sa una simbahan, kuyog anaa ka, patay yun ka. Kahatag yun kag pinaskuhan. Unya karon, naaman, meron po. Anapay usa ka pangutana. Alam mo ba na ang Pasko ay birthday daw ni Jesus? Kaya siya dapat bigyan ng gift? Nya, siyempre bright man yung bata. O di gani, bayong-bayong na maingon nga, opo, kabalo siya. Ang tubag, napod nato, bakit ikaw ba si Jesus? Yung maingon dili. Amay lang kung bisan pa Jesus ang iyang pangalan, pagunyang sa iyang ginikanan, dili man yun sa si Jesus. Imo man yun, lalain man, dili man kayo sa Jesus lang ka. So, ang may tabo, balik na sa dito, nga wala gay regalo. Magigsoon, pamukaw lang ni, ha? Dili ni siya ingon nga atong. Basi niya mo ingon mo, yung Dr. Hines ay, niwali. Gabi ira bagay, ingnan ko sa akong misis niyo, be careful with that. Ayaw i-present dito kay worldwide ra ba ng imong wali? Hallelujah. Ha? Ya, makita nila na. Makita na ni sa akong classmate karon. Magsige na tog kantag hallelujah. Nisikat ng akong post. Ato lang nang ipakita mga igsoon. Pero dili na mao. Sayop na. Ang ideya sa paghinatagay og regalo gikan sa atong Ginoo. Amen. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod ni ini gihatag niyang iyang bugtong anak. Aron ang tanan mo tuo kaniya dili malaglag kun dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kahibaw ta ana. That's John 3:16. Plain and simple. Binisaya lang to, kinahanglan lang nako basahon. In English pa to, memorize na kayo. Hallelujah. No? Unya, Roma, 6:23. Unsa man ang nakabutang dito? Kay ang bayad sa pagpakasala, mao ang kamatayon, apan ang gasa sa Dios, mao ang kinabuhing walay katapusan. Unsa ang gasa sa Dios? Kinabuhing walay katapusan. Mauna ang gasa sa Ginoo Kanato. Unya ngano nangita pa man ta og laing gasa. Okay, ato nang tubagon mga igsoon. Unya last 1 John 4:19. We love because He first loved us. Mao gyud na ang tinuod. No? Makapanghatag ta kaysa tinuod lang. Gitagaan magyud ta niya una. So wala ta, dili gyud ta makapanghambog mga igsoon. Mao na nga makaingon gyud ta, makapasalamat gyud ta nga ang kaning regalo di ay o ang kaning gasa gikan gapon kaniya.
Kaya ang Gasa wala man ni siya. Dili man ni siya ingon nga kanang, lagi na, mag-exchange gift na lang ta, kay nanghatag man siya. Tagaan lang sa po nato. Pero ang tinuod nga konsepto sa Gasa, walay rason, gugma ra gyud. Ihatag nimo. Kaya nahigugma lang yung ka. Amen ba? Hallelujah. Karon, tukion nato ni ha, makadyot lang. Dugay pa ta. Ako lang ning i-share ninyo ang gitawag natong human anatomy biblical. Okay? Kaya kaning anatomy sa, gross anatomy sa tao, lahi man Kutobra ni sa lawa, sa body. Pero biblically, mo ni ang anatomy sa tao. According to 1 Thessalonians 5:23, ang human being, ang atong pagkatao, composed of 3 parts. The body, the soul, and the spirit. Okay. Unsa may kalabutan na sa regalo, doktor. Okay. Ingon sa 2 Timothy chapter 4 verse 22. Niingon si Pablo sa iyahang kauban. Kinsa kauban ni Pablo diri? Si Timoteo, kay 2 Timothy man, no? Chapter 4 verse 22 ingon siya, ang Ginoo mag-uban sa imong espiritu. Okay. Ang kaning Gasa di ay nga gikan sa Ginoo, nga gihatag kanato para di ay ni sa atong espiritu. Amen ba? Kaya ang kana mga bagong sapatos, bagong senina, bagong unsa ba diha, para na sa atong lawas. Para na sa atong body. Ang kaning unsa man ang para sa kalag, naapod para sa kalag. Kaya ang kaning kalag nato, gihouse niya ang kaning atong mga emotions, ang kaning atong will, ang kaning atong mind. Maapektuhan ni siya kung maghatag ka o Gasa, sama anang bakasyon, sama anang paliguon nimo sa resort, makalimtan na niyang iyang mga problema. Hastang mga utang niya. No? Mauna, so, ma-relax siya. Maunay mga tambal para sa imong kalag. Pero, sa espiritu wala. Ginoo ra gyud. Muna kami mga doktor, kutob ra gyud mi sa lawas. Inig ta matay ana. Kung usahay di pagyud ta ka atubang sa atong mga kanang mga SO nga gitawag, significant others. Kanang mga kauban sa pasyente. Kay di ta kay baon saon pag comfort nila. Paghatag sa ilang pasabot, nganong naingon ana na. Lisod, magtago-tago ng doktor, pagngon ng telepono. Kaya siyempre mangutana na nga, naunsa man ang among pasyente. Naara ba yung mga sakit nga dili nato maeksplikar? Amen. Okay pa mo? Dili pareho ganiha, Brad, kanihang buntag, no? Ana, yun ba? Muna na anara na ako, magsuon. Sorry kayo, ha? Kay kuyog pag nako ni doktora may sa una. Dito hanggang Miss Bukid. Wa manggoy television ato sa una, God. Mauna nga, ang kaning winalihan nato, dili ni pang FB. Okay. So mga igsuon, ang atong espiritu is our God's consciousness. While the soul is our personal consciousness. Self ba? As in selfish. Amen? No? Mauna nga, magsige lang kag Facebook selfie, no? Imo ng soul. Gusto na niya. Pero makontrol na tanan, including your body, kung ang imong espiritu masudlan sa Ginoo. Amen? Mauna nga, bisag kamo siguro, mangutana ang inyong mga higala, nga dugay na muna kita. Wag yung ka matigulang, bata ragyapon ka. Na ako'y pasinti atong usang adlaw. Mga na po nakatuig, di ka na ako gipiran.
Kung hinahinaya ko ha, naayo ka. So, naayo ko, Dok, salamat sa Ginoo. Tingnan ko, wa, manggod ka matigulang, Dok. Bitaw, siya, bata, ragyapong ka. Mo ba? 59 na, umura na kag 58. Mga igsoon. Kaning espiritu nato, angayan yun ni siya, nga pakig-uban-ubanan kanunay sa Ginoo. Kay nga no, kay kundili ang Ginoo ang uban-uban anang imong espiritu, kinsa kahana. Amen. Padayon ta. Payala 5. Arita mga igsuon sa bersikulo 1 og 2. I mean, bersikulo 8 og 9. Magsugod na ta. Human na ta sa introduction. Okay lang mo? Okay. Salamat sa Ginoo. Basahon ako ni ha. Mao niya mga mensahe karong hapuna sa atong sitas, no? Ni adtong dapita may mga magbalantay sa karniro nga nagtukaw. Sa kagabihon aron pag-atiman sa ilang mga hayop didto sa kaumahan. Mitungha kanila ang usa ka anghel sa Ginoo ug midanhag kanila ang himaya sa Ginoo busa na lisang kaayo sila. Unsa may nakita nato diri mga igsoon? Pagkahuman nga natawo si Kristo Jesus kay naabtan man si Maria o si Jose dito sa Bethlehem. Kung basahon nato ang Biblia, no? Kay kinahanglan man nga magparehistro sila. Ambot lang, wa man gimensyon kung naay eleksyon nga maabot, no? Basta nga nagparehistro lang sila, kay taga didto man sila. Unya, naabtan man sila didto. Naabtan si Maria nga nagsabak ni Kristo, nanganak, alang-alang, wa gyud o kasudlan. Didto, ambot kung asa. Kay wala may kapasudlan. Makita nato na sa Biblia. Pagkagabi, ang una nga nakabalo, mao ang mga magbalantay sa karnero, the shepherds. Dili ang mga kanong ingunin yung three kings, dili, or the three wise men, dili. Hagbay pa, nakahibalo ang mga maalamon nga tao. In fact, other Bible scholars allow me to say this, my dear pastors, no? Kaning ang akong nakuan ana, no? Na kuan nga kaning and dear elders nga nakuan ana nga kaning balita nga nakitaan ko nun sa mga maalamon, sa mga wise men si Kristo. Dili na siya infant, no? Dili po siya siguro toddler, baby na siya. Naan na siya sa mga dako-dako na. Dili pareho sa kining, gikuha nato ning atong sitas karon sa Book of Luke. And Luke is a very meticulous writer. Sa tanan sa gospel, dimension ang birth ni Christ sa duha lang ka gospel, Matthew and Luke. Unya, diri sa Lucas, detalyado kayo ang iyang pag-relate. Mauna nga makaingon ko, kay kani si Lucas manggod. Lagi, pariho po nato nga kaning meticuloso. Okay? Mananambal sad kuno ni siya. Mauna nga, daghan pangutana, daghan og manang kinahanglan gusto mahibaw-an. So, ang una nga nakahibaw nga hindi panganak si Kristo, ang mga magbalantay o karnero, shepherds. Nganong sila man? Nganong sila man mga igsoon? Nganong ordinaryo man na sila? Nganong nauwahi man sila? Actually, the shepherds were out for work in the area day and night all year round. Naa sila diha because it was known that Bethlehem is the source of kanang mga sheep nga i-sacrifice sa templo sa una. So meaning, grabe gud kahago ang ilang trabaho. Mo na usahay, ayaw lang magtuo ang konsepto nga ang kaning Christmas kuno. Dili ni siya Disyembre. Kay ngano kuno nagtukaw ning mga magbalantay sa karniro didto,
Katugnaw man ana. Mayo kayong analysis nila ba? Yeah, nanago din nagkuiba. Bisag nag-snow pa. Di ba? Unya ang kanang mga ship ra bang ang ilang panbantayan? Baga ra ba nagbalahibo? They can withstand winter. So, okay lang kung exposed dito, pero sila manago sila. Wata kay ba ang asa sila nanago, no? Pero that is not the issue. Ang issue diri nganong sila. Atong tukion mga igsoon, ang nahisulat sa Lucas kapitulo 19 bersikulo 10 unsa may gisulti diha. Ingon kay mianhi ang anak sa tawo aron pagpangita ug pagluwas sa nawala. The Son of Man came to seek and save the lost. Ang Ginoo magahatag og gasa alang sa tanang katawhan. Apil na ang simple ug ordinaryong tao. Kung makadungog siguro mo sa testimonyo sa usa ka igsuon nato diri. Nga makaingon ka nga, hala, ex-convict man na siya. Nganong lain na lagi siya karon. Mauna, wata mo ingon nga ang kanang mga magbalantay sa karniro ang mga shepherds, mga salbahes ni sila. No, we are just classifying them or categorizing them. Nga sa komunidad nila, maragwa sila wala sila ilha. Wala sila'y giposes. Bisan ako, na makapangutan na gid karon nganong si Hines man istorya diha. Wa man ay siguro dire kay wa na mo makita nga lain. Mauna. Pero dito sa akong mga kapunungan, ang ultimo gyud ko dito. Mao gyud ang tinuod. Unsa may gisulti ni Pablo sa mga Korinto? Ablihin ninyo mga Biblia. 1 Korinto 27 to 29. Kapitulo 1, versikulo 27 hangtod 29. Gituyo pagpili sa Dios ang giisip sa mga tao nga walay kapuslanan aron pakaulawan ang mga maalamon o gipili niya kadtong giisip nga huyang aron pakaulawan ang mga taong gamhanan. Gipili sa Dios ang mga sinalikway o mga tinamay ni ining kalibutana o ang gipakawalay bili sa mga tao aron paghimog walay kapuslanan ni adtong mga butang nga giisip nilang mahinungdanon aron wala gayoy makapagarbo sa atubangan sa Dios. Amen. Maudi ay na. Gituyo na niya. Actually, katong gibasa nato ganiha sa Lucas 19:10, gisulti niya to, pagtaila niya kay Sakiyos. Taila man ta kung kinsa si Sakiyo. Kani si Sakiyo, tax collector ni siya. Nga katong mga tax collector sa una, wala to giila sa ilahang panahon. Kay ngano, ang kaning mga tax collector, dautan para kanila. Pero giunsa man siya, gitawag siya ni Kristo. Giingnan pa siya ni Jesus Christ. I will be eating in your house. Eating, not eat your house. Eating in your house. I will be visiting your house. Diha ka makakita mga igsuon nga ang kaning gasa sa Ginoo ihatag sa tanang katawhan. Apil na ang mga simple o ordinaryo. Basin gani kadaghanan sa gitagaan sa gasa ang mga simple o ordinaryo lamang. Amen. Adto ta sa ikaduhang mensahe. Tagdi lang ninyo, hapit na ta, mga 20 ni kabuok ng mensahe. Versikulo 10. Apan miingon ang anghel kanila, ayaw kamog kahadlok
ania ako nagdalag maayong balita alang kaninyo nga makalipay kaayo sa tanang katawhan. Sa diha nga nagpakita si Archangel Gabriel sa ilaha mga igsuon, sa mga magbalantay sa karnero, nalisang sila. Nahadlok sila. Actually, kung basahon nimo ang Lucas, sa sinugdanan pa lang, before siya nagpakita sa shepherds, nagpakita na ni si Gabriel kay Mary o kay Zacarias or Zachary ba na? Oh. Nga bana ni Elizabeth, nga amahan ni John the Baptist. No? Unya, puros ni sila ng hadlok po. Sa diha nga nagpakita si Gabriel, nga anghel. Siguro, grabe ko siguro ang kahayag, ana. You can just imagine, no? Nga kaning mahadlok yung ka, makaingon ka halanay ungo. Pero sa tinuod lang mga igsoon, nahitabo po sa mga pipila nga mga tawo sa Biblia, sa dihang giatubang sila sa presensya sa Ginoo. Ang og kanunay, ang tubag sa Ginoo, ayaw kahadlok. Mauna ang tubag kanunay sa atong Ginoo. Adto ta sa Lucas 12:5. Ako lang ni i-share po sa inyo ang verse. Luke chapter 12, verse 5. Unsay giingon diha mga igsoon? Tug-anan ko kamo, kinsa ang angay ninyong kahadlokan? Kahadloki ang Dios. Nga human mo patay, akong usbon. Kahadloki ang Dios. Nga human mo patay, may gahom sa pagtambog sa bisan kinsa ngadto sa impierno. Oo, kahadloki gayod ninyo siya. Mga igsoon, kani nga sitas, tinuod ni, ngano, alang-alang. Tanawa ragod, kahadloki ang Diyos, nga human mo patay. Ang kanang mo patay palang mahadlok na ta. Kung wala gyud ka kasabot og dili ka ready. Ayaw na lang ning may gahom sa pagtambog sa bisan kinsa ngadto sa impierno. Ayaw na lang na. Ang makabasa ani mahadlok gid sa mupatay. No bitaw ning kanang paggawa sa pandemic. Kalit lang daghan ang mainampuon. Amin ba? Onya nagsigira ba taga-ampo? Nga hinaot unta na itambal nga mugawas o baksin ba? Nawa eh. Hasta ang sakyanan ni katawa. Kaya nga no, pagtubag sa Ginoo nga naa nay baksin, kay giampo man nato. Nahadlok na punta. Wala kasabot ang Ginoo nato. Gitubag na god. Pareho lang ni Zacarias mga igsoon. Nagsige siya ampo nga manganak ang iyang asawa nga si Elizabeth. Pag-abot na nga giingnan siya nga gitubag ang imong mga pag-ampo, mamabdos ang imong asawa. Wala siya mo tuo mga igsoon, nahimo siyang amang. Muna nga mahimo sad mong sumbi. Nindot kayo, no? Pero ang kaning kahadlok di ay mga igsoon. Ang kahadlok usa ka normal nga reaksyon sa tao panahon nga atubangon sa Ginoo. Mao ni ang ikaduhang mensahe. Og adunay gasa nga madawat. Ganihang buntag sa pagwali nako dito sa simbahan ni Pastor Dodong Roca. Kani si Pastor Dodong Roca mga igsoon, pastor ni siya dito sa isla. Sukad nga nag-pandemic mga igsoon, wala na siya kabalik dito sa isla. Ambot wa may balita nga daghang COVID sa dagat, no? Pero kuan dili lang gud siya mo travel na. Kay na COVID man pud siya. Pero sultian ta mga igsoon sa panahon sa pandemic na-establish ang simbahan nila diya sa MJ Cuenco. Hallelujah. Mao to gumikan sa kahadlok niya na ay gasa nga nadawat. Ang nadawat niya nga gasa na sila simbahan karon sa MJ Cuenco. Atong pakpakan ang Ginoo.
Salamat sa Dios. Mao na makaingon ta nga mahadlok bitaw ta. Nga masakit ta. Ang kanindot nato mga igsoon. Kung nakasabot ka, dili na ta mahadlok pa. Tinuod man sad. Hebrew chapter 9 verse 27, for everybody is destined to die, and after this judgment will come. Kinsa may dili mamatay nato, mamatay man gyud tang tanan. Amen ba? Ang ato lang nga po nga kanang murag natuog lang ta. Amen. Oh, ayaw sa nang gatakilid. Ayaw sa nang gaana. Oh. Dili ba? Ang akong pasabot ba? Na the anticipation of death is worse than death itself. Ha? So, kuha mo na. Oh, Steven Seagal na. The anticipation of death is frightening than death itself. Mauna nga di kasabot ang uban. Wa man ta maulagi ni ang makadungog ani tibuok kalibutan makaingon gyud ngano man di mi kasabot. Di mo kasabot kay ngano. Death, where is your sting? Ingon pa si Pablo sa 1 Korinto. Where is your sting, death? Asa man. Unsa tong sting sa Binisaya, brad? Lala. Asa man ang imong lala, kamatayon. Wala naman na. Ang amo na lang ikaduha nga problema. Kung asa mi paingon, dili na sad na problema. Hallelujah. Amen ba? Pakpakan sad natong Ginoo. Kana ba? Giuhaw ng Ginoo. Ay, okay. Salamat sa Diyos. Sa kawadaan sa trabaho, sa panahon sa pandemya, sa wala ng atong mga business, sirado na tanan, wala na'y makaon, ang nakapabuhi nato. Kaya ang atong espiritu, gigasahan man sa Ginoo, buhi gapon ta. Amen. Hallelujah. Dirita sa versikulo 11. Hapit na ta, tunga naman. Okay? Kay karong gabiuna na tawo sa lungsod ni David, ang inyong manluluwas nga Kristo ang Ginoo. Amen. Hallelujah. Salamat sa Diyos. Ang gasa di ay kanato sa Ginoo, mao si Kristo nga Jesus, si Jesus nga Kristo nga atong Diyos ug manluluwas. Mao din ang gasa mga igsoon. Karon, unsa maning manluluwas? Luwason ta sa tanan natong sala. Aron inig-abot nato dito sa langit. Dili na ta kinahanglan og vaccination card. Dili na ta kinahanglan og RT-PCR nga positive ag negative. Ha? Kay gatatak na diri ang silyado nga Kristo Jesus. Amen. Mauna nga gitagaan ta o gasa nga manluluwas kay para malangit na. Pero dili ta mahuman diha. Napay kaduha nga gasa. Ginoo nato siya. Malangit bitaw ta. Pero akong pangutana, gusto na mo malangit? Anong katawa man mo? Kay nasayod mo, nga kung malangit ta, wa na tatanan dire. Amen ba? Hindi mo gusto na. Ya, mauna, nga kinahanglan, dawaton nato siya, dili lamang manluluwas, kundi Ginoo nato siya. Kay aron, makalahutay taan ng kalibutana. Pakpakan natong Ginoo. Living a victorious life. Mauna usahay, dunay makapangutana nato.
Ingon sila ang Kristohanon, ang Kristiyano, buhay ng Kristiyano ay masaya. Nagko-compose na ako, you know? Walang ganun. Pero merong ganyan. Tinuod na siya, mga igsoon. Sige lang gyapon tag anxious, kawuri, kaguol, no? Ako musulti ko anak, ingon na amsag ko. Walay exempted na to. Mauni nga ang kaning waliha para ni sadnako. Dili pod para ambot lang kung para ninyo, ha? Sorry lang gyud kaayo. Pero sa tinuod lang, makalahutay ta aning kalibutan na kung atong Ginoo si Kristo Jesus. Dili ang atong kaugalingon. Amen. So mauna siya ang ikatulong mensahe. Dawaton nato ang atong gasa gikan sa atong Ginoo bilang Dios ug manluluwas. Naapatay puno nga mga mensahe ani mga igsoon. Diri pa lang sa yuta, may experience na nato ang kinabuhing dayon. Basaha ang kwan. Basaha ang kaning John 17:3. John 17:3. Unsa may gisulti diya sa John 17:3? John 17:3 says, "This is eternal life, that you may know the one and true God and His Son, Jesus Christ." Sa ato pa, karon pa lang, kinabuhing dayo na, dili na taangay pa, nga maghulat nga mamatay ta. Diha pa lang malangit ta, karon pa lang langit na. Mauday nga, there's truth sometimes sa itong ingon nila, ay, para akong nasa langit. Oo, pero ambot lang pero dili na mao. Parang kang sa langit, kay ang Ginoo na aman nimo. Amen ba? God is with us. In short, that is me. Hambugiro. Okay. So, ang advice lang nato mga igsuon, aron masinati sa matag-usa, may experience sa matag-usa, ang eternal life. Kaniha, advice lang. Para nato, ayaw sad mo witness, ayaw sad mo share sa gospel of salvation, ayaw sad mo og pag-ambit sa ebanghelyo sa kaluwasan, sa mga tao nga kanang gatinga na. Kana bang mangingon mo nga, kanang brad, sis, pwede ka makaadto sa amo? Pastor, pwede ka ba makaadto sa amo? Nga naman sis, kaya ang kaning akong igsuon, murag di pa man gyud ni siya, wa pa man gyud ni siya kadawat sa atong Ginoo, atong siran, tabangi mi pastor, maluoy manggod ko niya, aron malangit lang siya. Wa na'y problema, brother. Wala na'y problema, sister. Pero kung imong hunahunaon, kadako sa panahon nga imong giusik, kay kung imo lamang na nasiran kaniadto pa, wala na siya magmahay, wala na siya magkalisod-lisod, kanindot, napanalanginan untang iyang kinabuhi, katong wala pa siya maglisod. Nakasabot ta? Amen ba? Amo na nga nindot ng evangelistic ministry ni Coach Benji. Kay aron mag-invite og mga palag. Mausad na nga, bahala na ang kaning akong mga pasyente. Okay lang, salamat ko sa Ginoo nga makashare sa ila. Labi na kung bago sila operahan. Kaingon ko nga, kung dili gani ni mo dawaton ang Ginoo, basin inikahuman sa operasyon. Padayon ta mga igsoon. Ang gasa mao si Kristo. Additional John, 1 John 5:13, I write these things to you so that you will know that this is eternal life. Karon lagi, kinabuhing dayon na, kinabuhing walay katapusan na. And then this is the best, one of my favorite verse, John 10:10. I come
that you may have life and live it to the full. Kung sabi ni Saya pa, aron magkinabuhi ka nga madagayaon. Haliman ka, na? Madagayaon. Ang picture na ako, illustration na ako, mga igsoon, kanang puno ba ang imong ba? Nga paslakan pagyod. Wala na'y kasudlan. Paslakan pagyod. Grabe ang grasya. Grabe ang panalangin. Ganahan mo mo, anak. Mangita pa mong regalo. Ayaw mo pag-exchange gift, eh. Padayon ta mga igsoon. Verse 12. Hapit na gyud. Verse 12 lami. Mao kini ang inyong ilhanan. Nakaplagan ninyo ang usa ka bata nga giputos og panapton og naghigta sa pasungan. Okay, take note of this mga igsoon, ha? Timan-in ninyo mga igsoon, okay? Take note of this, okay? Timan-in ninyo. Da ay tulo kasi kailhanan ani, meaning signs na nakita nato. Usa, bata. Ikaduha, panapton. Ikatulo, pasungan. Okay, usahon na to ha. Tagsa-tagsa lang. Bata. Kaniadto nga gidawat ninyo ang gasa gikan sa Ginoo. Naluwas mo. Pag-abot sa mga panahon nga ingon ato, gitawag ta nga baby Christ. Di ba? Pareho ra gyapon ang batang Kristo Jesus. 20 anyos nang niagi. Baby Christian ra gyapon ka. Mao na inihitabo mga igsoon. Dili nato permanentihon nga bata si Kristo sa atong kinabuhi. Patubuon nato ang Dios sa atong kinabuhi. Ang pasabot ana, bear fruit. Pagbunga. Nganong di man ta mamunga? Kay wala man ta espiritu. Kinahanglan be baptized by the Holy Spirit always. Kay para mamunga ta. Mao lamang na ang makapatubo nato mga igsoon. Ikaduha, panapton. Let's open your Bibles to the book of Ezekiel. Sorry lang kayo ha, gadali-dali na ta, kay lisod kayo ning kaning laglum kayong mga binisaya. Ayaw ko ninyo ibutang sa English. Kay samot ng panington. Okay na ning binisaya. Ezekiel 16:4. Panapton, simbolo sa pag-atiman, pagmaayo sa ginikanan. Basahon ako ha, mga igsoon. Ezekiel 16:4. Og sa imong pagkahimugso, walay miputol sa imuhang pusod, o may miligo kanimo, walay mihaplas kanimog asin, ug walay miputos kanimog hapin. Mga igsoon, ang kaning panapton, simbolo ni sa kaning care, atiman. Pariho ra gyapon na sa gasa sa Ginoo nga ihatag sa ato. Nga atimanon nato, dili lamang nato patubuon. Atimanon pud nato. Exercise your salvation with fear and trembling. Mauna ang mensahe ani mga igsoon. Mauna ang ilhanan ani nga sitas. Ikatulo, pasungan, simbolo sa kahugaw o kangit-ngit. Kaya nga naman, wala na may masudlan sila Maria o Jose ato kay mga anak na manggid si Mary. Ambot, according to the Bible, scholars, wala manggid gisulti ni. Ingon lang he was born in a manger and was laid down in a manger. Ang pasungan, mga igsoon, kung imo nang kuwaon ang definition, maunay kananan sa mga hayop sa una. Unya, wala sa gibutang dito kung unsang hayop. Ya, kung baboy ito, sa ito palamaw. Amen ba? Okay lang kung kabayo o gani baka o mga cattle ba? Kaya at least sagbot. Pero whether it is lamaw or sagbot, ang kanang pasungan, hugaw na, oy.
Ang mentalidad sa mga Israelita sa una nga ang natawo, manluluwas nila. Dili nga manluluwas sa kalag. Manluluwas sa ilahang gira. Sa ilang battle. So they were thinking, nga dili na ngayon ibutang sa pasungan. Kinanglan mga born with a silver fork and spoon. Amen ba? Nagpakita ang Ginoo mga igsoon. Nga bisan unsa kahugaw o kadautan sa imong kinabuhi, higdaan gapon kaniya. We have to realize kung unsa kaayo sa Ginoo kanato. Naagwanta taniya. Ang mga asawa nato, mga bana nato, di kagwanta nato. Mga anak nato, mga ginikanan nato, di kagwanta nato. Usa lang ang makaagwanta nato, ang Ginoong Hesus. Mauna siya mga igsoon. Ang gasa sa Ginoo nato, karong Pasko nga atong una-una. Padayon ta mga igsoon. So ang ikaupat na mensahe ani, atong atimanon o patubuon ang gasa nga atong nadawat. Next. Verse 13. Og sa kalit mitungha usab uban sa anghel ang usa kada kong panon sa mga anghel sa langit nga nag-awit og mga pagdaig sa Dios. Bersikulo 14. Dalaygo ng Dios sa kahitasan og sa yuta panagdait sa mga tao nga iyang gikahimutan. Kani siya mga igsuon, mauna ni siya kay nanganta naman ang mga anghel, no? Atong gipangutana unsa man ning panon? Ang panon ko no kanang murabag kung sa kwan pa sa military pa mga batalyon ba kanang daghan kay anghel, no? Mao na ni ang kanang origin aning daigon. Kanang mga naigon sa inyo ba? Daghan kayo mo kanta Christmas carols, no? Mao na ni. Diri ni gikan. Pero walay kaning ay so mommy's kissing Santa Claus. Walay ingon ana, oy. Lain na komposisyon na sa tawhanon. Ang kalang joy to the world. The Lord has come. Tinuod na. Let every heart prepare him room. Mayang gani kay gibasa na akong lyrics ana. Ay salamat sa Ginoo. Hapit na ta. Kining ingon diri nga dalaygo ng Dios sa kahitasan ug sa yuta panagdait sa mga tawo nga iyang gikahimutan. Mao na ni ang kanang peace on earth and goodwill to men. Hallelujah. Pero kadiyot sa dili ni siya pasabot nga universal declaration of peace to all humanity. Dili. Nga ang tanan? No. Kay niingon man siya diri nga panagdait sa mga tao nga iyang gikahimutan na ay kondisyon gapon. Let's go to Romans chapter 5 verse 1. Inyong Biblia, wala diha. Sa inyong mga Biblia. Ingon dire. Justification by faith. Kay gihimo naman kitang matarong sa Dios. Pinaagi sa pagtuo, may panagdait na kita uban sa Dios, pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Hallelujah. So gikan di ay sa pagtuo nato, nakita sa Dios, natagaan ta, gikahimutan ta, gitagaan ta gasa niya. So it's not really for all. But it is open for all. Amen ba? Okay. Kinahanglan ma-qualify yun nato na. Ha? So ang ikalima ani mga igsuon, ang gasa sa Ginoo, iyang ihatag sa iyang gikahimutan. Last verse. Hallelujah. Sakto lang gid pa ni hapon. 6:30.
Sa namalik na ang mga anghel ngadto sa langit, ang mga magbalantay sa karniro, nag-ing nanay. Sabay ingaw nila. Mangadto kita sa Bethlehem, og tan-awon nato kining nahitabo, nga gipahibalo ka nato sa Ginoo. Dili lang nato dawaton mga igsoon. Ipaambit pod nato. Share. Adto ta sa Lucas 2:17. Ang sumpay ani, unsa may nahitabo? Unsa may gibuhat sa mga magbalantay sa karnero? Sa diha nga ang mga magbalantay nakakita sa bata, gisugilo nila ang gisulti sa anghel. Mahitungod kaniya. Gitangtang nila ilang mas o nisugilon gyud sila aron maklaro. Okay ba? Pakpakan natong Ginoo. Dili lang nato dawaton ang gasa nga gihatag sa Ginoo. Ayaw pagdinaw. Ipaambit. Panghagad mo. Hagdan ninyo inyong mga parente. Palangga ra ba na ninyo sila? Inyo lang na ma-show ang inyong pagpangga sa ilaha para pag nakasabot na sila sa Ebanghelyo sa kaluwasan. Aron magkitanay mo sa langit. Lain na sad na. Unya, unsa may gisulti sa Lucas. Sa diha ng paghuban nila pangisda, kuyog ang iyang mga apostolis. Nahadlok man to si Pedro. Nya giing na ni si Pedro. Ayaw kahadlok. Maura gyapong istorya ha. Unya niingon siya, Lucas 5:9 ha. 5:9 from the book of Luke. If you want to investigate. Ingon siya, sukad karon managat ka na og tao. From now on, you will be now fishers of men. Panagat mog tao, ay mog panagat og istorya. Ipaambit nato mga igsoon. Kung unsay nadawat nato. Second to the last slide. Ikaunom nga mensahe, ang gasa, dawaton, dayon, o ipaambit sa ubang katawhan. Hallelujah. Unsay giingon sa Mateo? Verse chapter 20 or 28? Verses 19 to 20. Go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Son. Takto ba? Of the Father, the Son, and the Holy Spirit. And I will be with you till the ends of the earth or of times. Salamat sa Diyos, no? Ang kanidieng ipaambit niya ay hatag niyang gasa kanato mga igsoon para ni sa atong espiritu. Nga kita mahimo tang maligon. Nga kita makalahutay taan ning kinabuhi bag-o ta mosaka sa langit. Kay dili man ta pa moadtog langit. So, kinahanglan tag mapalig-on natong atong kaugalingon, pinaagi aning gasa sa atong espiritu. Unya, dili ni siya para sa mga pipila lang. Para ni sa tanan. Apil na ang mga simple o ordinaryong tao. Unya, kumahadlok ta, aw na ay gasa. Gidala ang kahadlok. Sama aning pandemya. Salamat sa Ginoo. Niya ang gasa nga gihatag sa ato si Kristo nga atong Dios ug manluluwas. Niya atimanon pud nato siya og patubuon. Ug ato pong ilho ni siya nga ang kaning gasa ra ba gihatag sa ato kay kahimut-an tas Ginoo. Pareho gud ni David gud. He is the man next to our Lord's heart. Sakto ba? Ang in English na ko. Unya ang ikatunom, ang gasa, dawaton dayon,
Dayon, dayon. Dili kay inig-share sa imuha, inig-paambit sa imuha, ingnon nimo, sige doktor, inigsunod na lang nato kita sa klinik nimo. Dili wa ako magpadungog-dungog sa akong mga pasyente, ha. Kay nidawat ra ba dayon na sila. Nidawat sa sila sa mga vaccine nila. Salamat sa Ginoo. Mayong Pasko sa tanan. Mag-ampo ta. Mag-ampo ta mga igsuon, atong iampo usab nga gasahan ta usab sa Espiritu Santo. Baptism. Kay kato si Maria ra ba mga igsuon, he was one of those present in the upper rooms. Sa ato pa, he doubly received the Holy Spirit. Katong pagpamabdos sa iyaha sa Espiritu Santo kay Kristo Jesus, pagkahuman niya, dito pagod siya sa upper room, katong sa Pentecost. Remember that? Nakapaambit gapo ng Ginoo sa iya og Espiritu Santo. Mag-ampo ta. Atong iduko ang atong mga ulo. Lord, salamat o God sa mensahe nimo nga gipahinumduman mi nimo Ginoo o Dios. Nga ang gasa nga gihatag nimo kanamo mao ang imong anak nga si Kristo Jesus, nga among Dios ug manluluwas. Salamat o God sa kapasayloan sa among mga sala nga imong gihatag kanamo. Ug salamat pud o Dios sa Espiritu Santo nga mao'y makapalig-on kanamo o makapalahutay sa among kinabuhi. Buhata kami nga usa ka tawo nga nasulod sa imong kabubuton. Salamat o Dios. Salamat aning hapuna. Salamat Ginoo sa kahigayunan. Ug salamat aning simbahan, panalangini kini. Ug daghan pang kalag nga mahatod nimo diri. Pinaagi sa imuhang ebanghelyo sa kaluwasan. Kining tanan among gipasalamatan pinaagi ni Kristo Jesus nga among Dios ug manluluwas. Amen.